Niterok mong George. Nagbayag mo, di pamerienda. Mabisinaw. Nyamot ko. Nagmayat pa tarap ko. Bising na tanunam, nagbayag tanunang kan. Magamit day. Hindi na matang na kulkulungan. Kargidan na kayudan. Magsadan sita madipay. Asapat mo kasumalog. Kung sumala ta upa. Nagaraw, talakas to. Ay nak Pidis mo ato manay. Purong na bunubon. Agadot na bunubon. Aw, Tani bangir na eh. Sip ka magitan araw. hindi ka paninguntan. Nalawa? Gusto lang. Hindi raw. Ato di kayo ayaw. Nalawa. Oh, Ay, hindi ka giduron ah. sanay ka sa tikay luwangan ah. Siyempre. Pangmanong nga tampan natin yaw. Pang 14 ato ay. Oh, hindi. Dahil daw siguro ya. Ano? Talaga amay. Ay nakapay. Alam mo lata titungtungan ko. Ikaw lang eh. Nay, dimsay, lumawlawa titakap ko kahit. Gusto nga mabisinti taon. Palawaon pa. Partaka ko na. Banat ko di raop nga kasla makinan. Lakayaw. Nagmatili ng dan. Tatapaw taro. Nay, bangking samot tay klug mo okay. Samot tay. Oh no. Nay, tatatu doon. Apay naglawa matan. Pagkama jaw. Ay, dati mabatat pa sublanam. Paspasan tarak mo ta. Ay, apo mo tayo nagpisa dito daw. At datong tumata sa tatugpul mo. Dinaudi kan jaw. Bahala ka tan. Oh, kanya mata mabatit tan. Ha? Kanya mo. Hey, mati balim mo. Naglawan to mo kamay. Kuhati ko rudin. Bahala ka tan. Nay, inimpitong duskon. Ay, pinuntung dus mau. Nagado na 1, 2, 3 ataw ataw. May maysa. Estado ataw. Ngatan. Kan dati pa malpas tao. Subyana mata. Oh, lalay mag-rap mo tamay sa tundaos. Kanya ka round. Oo, nawala ka kanya mata na batay. Subyano mo. Hindi ah, tika tinangi harami data. Sa tungtong ni ka baybayan ng mic. Oo, nakulong ka. Pugyan. Oh no! Bahala ka ta. Oh! Bahala ka ta Baybayan. Malaming aglaming tataw. Bahala ka ta yun. Bunakaon. Subyano mo na. Kanya mata. Gawang tumay timingan ka. Hey, malmalpas ng baak. Uy, parang kagitin na lang ang pakyawan ay. Uy, sana all. Talaga paspasan data, Andres. Ano di da paspasan, kumter da kita. Itutudaw. Nagagagot-agit yung pakyawan ah. Kapag taga-dinog itaw eh. Ne, nidim simit kini anjo at Andres. Apa pumapakyawan damit time? Kita ka mo ah. Huh? Bakit pumunta sa atin? Contact ka. Andres, ay nirinda, malpas minay. Opis sa bam din say. Yung bagang kanya nandir sa ataw. Mas baka ko na. Oh, makayaw, nagmerenda kayo panaig. Joe, may kan, nirinda ako yun. Mabuting masitigata din siya. Ito din narami na kanya di kalman. Hindi. Chat mo, tapos mo ulit tabagay. Awan tanong-tanong natin ah. Yeah, boy. Oh, pulutan. Pampay katlasa. Oo. May masika. Kamik,
Oh. Go, yung kami! Hindi ko'y mabisay. Nagsuwak pa'y. Anak mo't tumakay. Apa na problema na di dum say. Kung kumya pa magtartaray, oray na nagtulid-tulid. Hindi ka mo makataktak ka na. Oh, kasi kadam din sa iya pa mo, tag merinda tan. Nabalan na kita, mirinda. Okay. Lamis paluyo pa na Andres. Tagay mo pa lang na Apa man? No kung magtugpil ka mo titan na, di na parapartak da nga malpas. Pulutan. Bak, watch me. Kita mo kasano epekto na di kapakike. Punay tarayp mo Andres, nabartikain. Talagas na baak, nakainuma ka ron. Sabi siya nga birin na tumulong ka tuya, inay. Tingsa naman tatudaw, nagtaman tabagyaw. Mamaminsan, pampikit lang may ace. Kapag mas pasag, grab. Wala nagtakay ko lang. Ito na, kapatitay. Manakaon! Tres, kagam ka, napartak-mantak. Ata man. Maray na ka, nagpartak ka mo. Ato si epekto ti arak. Yung kapakike. Ngayon talaga mo ka. Makakamot niya mo, dati na top entry dato. Yung ratan, pinagpartakan. O di, apay ay dakas ti. Apay dakas di kastagala ti bulubulan. Ang warwar ka Wow. Pakita ka nagsagit nga duwa. Sumalo ka sa amit tay. Kaso baka matukol man agad ramutan. Kabaso lakpay. Andres, nakapagay na ito. 506. Sa ti 507. Okay. Sagay. Naapit atoy. Kita mo. Tumugor daw na. Ha, busog ka. Uri na natin kulong tipon na ito no, nagdawa. May isa pa lang ikot ti traktura ti ka na paano yun. Kasi nukatak ng ordin ng tao. Balay. Babalingot ta. Nakabalang. Ito yung kasabot ko makita ko mga kasang ako na ditang talong ko. Andres, mabali na nga tumug Kyle. Ay napangasim baak. Madi ka nga tumtugkulain. Amok tirap maw. May isa bulang nga nakauhar. Kuno namot taramot. Nakinrabaw. Yaman Andresin. Pay suikon. Ay natin takalatan. Baka lalo na bumayag no. Si kapay tagtungkol dito. Inong kalatatan da pamigsam. Okay. Awan nga organas ko uminom na akong katungtong ka oh. Ha? Nagdak lalaki ti problema mo na ya. Hindi na yaw isa. Baka ito minaw. Baka malamin na kita yun. Diyan tagaday. Natartarabitab man kanya kagaday no makainom. Tapos sa adim may isa. Nung napig sa tama na hanagun unay. Isa bang kita. Nakapilpili ka kayo naman. O kaya ba kawisan ni Walay. Saan nininong ko katapaw. Tao rin madina kayo naman. Nabakas na nabartan. Ang hindi na kulong ka. Mas lalo man nga matikay tagaday na. Agdi may tattao nga madina pagtalnain ti buti ti arak ti bagbagam. Saan mo pasati para mo. So ko na sa aw. Parang kita ito mo pasati rap mo. Bukis sa mo. Sakting papara. Bagbaga naktikas taas. Ikati bartakan niyaw. Babayatan ko. Tapos kas tagaraw yaw. Mamwa lang ng ibadbag kasi bunubong ka. Abay kurangan na eh. Awan si Barnan. Hindi ay tabang ginay. Kita ti problema kanya ayo kahit nawan di paparab ka. Ibadbag yaw. Ang kanay.
Pwede siya. Nay, mabitin ti bunubong ka, naman ti bunubong ka. Hey, break. Tama yan tao. Sige, iba na ilatan ta, nagrigatig sabon ti bunubong. Saka nagrugay. Tangwa ng tagong mau. Sa uka nga sa uta, parta ka ma. Masad kanya. Nakasadsada ka. Eh, sapat na. Try na. Andres, malamin ako. Tuloy ko natin inumit ni Balahin. No kaya mo, mapanggang tulad ta dyan, numalpas ka ta. Parta ka mga orta, tagluto ak pa iti aros kaldo dyan. Tsaka yabam to ni Dimsen, ta kadwata pa ka nga uminumain. Sige raw, kurahin na kami lang di balay ma'am. Parta ka din siya eh, sulatan tato yan. Wow, pertaka. Kagawa niya. Hindi, pwede ko nga. Ata di paglayngam, basta lamot, mares ka lang ni palanay. Lamot ka din dyan. Ang grasya. Yes, asa yun lang ti karuba ta bisin niya, hindi ka nagbahay. Oh, bulong mo, teka. Kumapat ka matanay, at ito kataw. Sak tigpaparaw, sak matig sulat. Tapi nakas jay. Kaya may makikipop, pagpupo pa kami lang. Sa yatin terapyo, ano kasi jay. Tas ka na tras ng paun na eh. Basit lang lang, kunting gimbot na lang din siya eh. Takam. Makain inumak man eh. Sobra ka tibunubo mo kayo man. Siyempre, papidis ko ka Nice. Sanay narak na kita mao. Amutuman siya din siya eh. Nanay pagpadakan niya, mamutuman siya. Ito sulat. Siya. Hindi ka tag-resinton na eh. Next na tirao. Siya ito, grab. Takam. Oh,